Usa sa mga naandan sa pagsaulog sa Chinese New Year ang Lion Dance nga gipahigayon sa usa ka pamilya dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Pag-abog sa Dimalas o pag-welcome usab sa swerte ang hatod sa maong Lion Dance. Ani ang report. Ang Yap San Diego Ancestral House o mas na ilang bahay na bato sa Parian, Cebu City, gibutangan og mga adorno nga gipahaom sa Chinese New Year. Siyempre, dili gyud mawa ang traditional lion dance nga gipahigayon atubangan sa maong Pinoyanan. Gani sa wa pa magsugod, gibutangan pa og face mask ang duha ka mga leon isip pagpakita sa pagtamod sa protocol. Gisunod dayon ang lion dancing nga naandan ng buhaton sa pamilya ni Val San Diego. Significance is prosperity, good health, good fortune and everything, and to drive away bad spirits, evil spirits, and to welcome the new year with abundance. Giklaro ni San Diego nga personalized lion dance kini nga alang lang sa ilang pamilya ug dili alang sa public viewing. Kini gumikan kay ana pakita sa pandemic ug higpit nga gidili ang mass gathering. Ang mga lion dancers sakop ra sa ilang pamilya. We discourage mass gatherings, amo na social distancing, and ang mga performers sad, ang ako rasad na within the family rasad. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.